Hello guys! Tata diri sa may Lutopan area, diri sa may man-made forest. So, natay rides karong adlaw, nag-solo rides ta kay natay importanteng giari diri sa Toledo City. So, naagi ta diri paingon ta didto karon sa lungsod sa Toledo. So, naata diri sa barangay Lutopan area. Kaning ilang man-made forest diri nga nindot kayo. Na ako diri nagpalandong ni pahulay sa kay gikapoy ba. Yan, need kita mo pahulay para maka-relax, ma-clear atong mind. No, nya nindot na nga atong pagpadayon sa atong rides kung nakapahulay ta. Relax na atong reflexes. Nya nindot na nga to ang pananaw, nindot nang paminaw na to sa lawas kay nakapahulay mata. No, mga igsuon, ingon ana sad ang kinabuhi nato usahay. Natay gustong kabuton sa atong kinabuhi, mga pangandoy, mga plano o kung unsa pa man ang imong goal sa imong kinabuhi. Gusto ka makaangkon og maanindot nga kinabuhi bag-o ka mawala dinhi sa kalibutan. Gusto ka makakabot og nindot nga pagpuyo, nindot nga negosyo, nindot nga trabaho, nindot nga sakyanan or unsa pa na nga mga material nga butang nga gusto natong kabuton dinhi sa kalibutan. So ingon ana sad. Pero ang kanang tanan nga pangandoy nato og plano nato sa kinabuhi, dili na nato makabot diha dayon kung dili ka maningkamot. So ingon ana ra sad. Ang pag-rides nato nagdagan ta sa karsada, no? Nagdagan ta sa karsada na ito nga sunay patag. So kay gikapoy man ko pahulay ta. Ingon ana sab, kung nakay pangandoy sa imong mga kinabuhi, dili sa tanang panahon sa imong pangandoy sa imong kinabuhi nga ang imong pagkapot niya ng butang nga hayahay ka. Sayon, dili sa tanang panahon sayon ang pagkabot niya ng mga butanga. Muagi gyud ka og kalisod. No? Usahay maglakaw ka or magdagan ka nga paspas og patag. Pero dili sa tanang panahon nga moagi ka og patag. Moagi sa kag tungason, moagi sa kag mga batuon nga karsada. Ingon na ang mga ang kinabuhi nato. Natay gustong kabuton sa atong kinabuhi, natay mga pangandoy pero moagi gyud tag pagsulay. Pero niana nga punto nga sa mga panahon sa pagsulay sa imong kinabuhi kay naa kay mga pangandoy pero kung muundang ka wala, dili nimo makabot ang imong mga pangandoy. Kay nihunong man ka. Kung gikapoy ka man sa imong kinabuhi, na kay gustong adtuon or na kay gustong kabuton, pahuway. Pahuway. Ug sa imong pagpahuway, diha nimo hunahon ug planuhon. Sa imong pagpadayon, niining tungason nga dalan unsay akong buhaton. Agi gitag pagsulay pero depende na nato kung unsa ta ka strong sa atong kaugalingon ug unsa kataas ang atong pagsalig sa taas. Kay dili ang material nga butang nga gusto natong makabot dinhi sa kalibutan ang muhatag nimo kalipay hangtod sa hangtod. Ang tanan nga butang nga imo ang gipaningkamutan nga niagi kag mga kasakit, niagi kag mga kalisod, lumalabay lang. No? Ang tinuod nga kalipay makabutan nimo pinaagi sa ato ang Ginoo nga naa sa langit. So kanatan ng mga pangandoy nato lumalabay lang na. Tanan natong mga material nga butang dinis kalibutan ini kawala nato, ikamatay nato. Mawala na. Sumao na. Kung gikapoy ka, pahulay. Pero ayaw undang, ayaw hunong, padayon sa paglakaw. Kay usahay sa atong kinabuhi kung atong iparihas sa pag-rides nato sa motor. Sa imong pag-rides, nay usahay nga igabot nimo sa lugar nga naana ang imuhang paingnan. Usahay kay nahanglan ka pa mulakaw para maadto nimo ang nindot nga lugar nga imong gustong adtuon. Ingon ana usab ang kinabuhi. Kung naa kay
pangandoy usahay paspas ang imong paglakaw, matungason man na siya or mapatag ug naa kay mga pagsulay paspas, pero sa dihang duol na dinha niabot ang imong mga kasakit, dinha niabot ang imong mga kasakit ug dinha ka nihunong. Instead, gamay na lang unta kayong tikang sa imong kinabuhi pero nihundang ka. Dili na mao igsuon. Pahulay, kung gikapoy ka, pahulay. Pero ayaw undang, padayon. Susama ra na nga kung undang ka, instead na naka sa duol, hapit na ka maabot. Maabot na unta nako ang langit, maabot na unta nako ang mga pangandoy, pero ni undang man ko wala. No? So maura na ang akong maistorya mga igsuon, no? Kung naatay mga pangandoy sa kinabuhi, natay gusto nga kabuton, kung gikapoy ka, pahulay, hunong. Pero sa imong paghunong, ayaw og undang. Pagpahulay nimo, padayon. Okay? Daghang salamat sa pagtanaw.